Midagsa na ang mga nag-file og Certificate of Candidacy alang sa 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections karong ikaupat nga adlaw sa COC filing. Atong sayro ng detalye ini sa live report ni Efren Mamak nga manukad sa Cotabato City. Efren. Sara lakip sa pagdagsa sa mga moduso sa ilang COC dinhi sa Comelec Office sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City, midagsa sab ang ilang mga supporter. Apan duna puya ubang nagfile og COC nga nag-inusara. Samtang sumala sa Comelec BARM nga tud karon wala pa sila nadawat nga nuisance candidate. Sagad sa mga miduso sa ilang Certificate of Candidacy alang sa 2025 Bangsamoro Parliamentary Elections karong adlaw sa buhatan sa Comelec sa Bangsamoro Government Center sa Cotabato City, gikuyugan gayud sa ilang supporters. Sama ni Attorney Nagib Sinarimbo nga usa ka kani MILG Minister sa BARM. Magpapili siya isip Member of the Parliament sa 2nd District sa Cotabato City, ubos sa serbisyong inklusibo Alyansang Progresibo Party nga alyansa sa Bangsamoro Grand Coalition. Usa sa buot niyang tagdon ang pagpadayon sa peace agreement sa BARM. Ang major na programs ng BGC is looking at full implementation of the peace agreements, including yung normalization process. So, Magpapili sab isip District Representative sa 2nd District sa Maguindanao del Norte ang kasamtangang kapitan sa barangay poblasyon sa maong probinsya, ubos sa United Bangsamoro Justice Party. Well, ang pinaka-challenge naman sa lahat ng tumatakbo ay nandyan yung challenge, no? Nabigyan ng pagkakataon ang mga mamaya ng May pasang at sab og COC ang kanhi congressman sa Cotabato City ug 1st District Representative sa Maguindanao del Norte nga si Dato Ronnie Sinsuwat aron magpapili isip District Representative sa ikaupat nga distrito sa Maguindanao del Norte ubos sa Bangsamoro Grand Coalition Party. As of now, we'll have to analyze first the standard of living of the people. Apan doon na say uban nga nag-inusara sa pag-file og COC sama ni Dato Mando Panalandang Kindi nga magpapili isip 2nd District Representative sa Cotabato City ubos sa Partido Maharlika. Hindi po sir kasi wala ko man kalaban. Wala akong kalaban, hindi ako matakot, wala akong kalaban. So ala sir, so ala. Samtang gibutyag sa Comelec nga wala pa sila nadawat nga petition nga dunay nuisance candidate nga may pasangat og COC. As of now, wala tayong way para malaman kasi yung nuisance candidate, it must be filed by a certain interested party or person. Alam niya na itong taong to nilalagay lang sa mockery ang election process natin. Gilauman sa Comelec nga mas mudaghan pa ang mag-file og COC samtang nagkaduol ang deadline sa COC filing karong Sabado, November 9. Maayos naman yung ating filing, no? Secured naman yung mga kandidato, yung ating mga empleyado, lalo-lalo na yung publiko. Sara, matud sab sa Comelec, katong mga gusto mag-withdraw sa ilang kandidatura, pwedeng himuon bisan na unsang panahon. Apan ang substitution, dili pwedeng mulapas sa deadline sa COC filing sa November 9, subay kini sa Comelec Resolution 11045. Sara. Okay, daghang salamat, Efren Mamak.